eve of his trial, sa dihang shortly before his arrest sa Getsemane, nagampo ang atong Ginoong Kristo. Giingon diha, naganto siya sa hilabihang kasakit nga nangahulog sa yuta ang iyang singot samag dagkong tulo sa dugo. Nakasulay mo nga depressed mo kaayo or grabe ang inyuhang nga kaguol nga mo ni nahitabo nga nagtulo na ang iyong singot nga murag samag tulo sa dugo. Nakasulay mo ana? Wala. Possibly wala gyud. Probably wala gyud mo makasulay. Pero mao ni ang description. Sa ato pa ingon ini kaguol og ang gibati niya nga kasakit nga tungod sa sobrang kasakit niya ang iyang singot daw tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Pero unsa may nahitabo sa mga apostoles, while mauni ang kasakit niyang gibati, wala sila muduyog kaniya kay nangatulog lamang sila. Wala gi sila gihimo nga simpatiya. Bisa na lang unta to og pagduyog sa iyang kasakit, walay nakahimo nini. 3 times nga nagampo siya, tulo usab kay kayo nga gipukaw pero nagpabilin nga nangatulog sila. Diha sa verse 47, mao ang akto sa pagbudhi ni Judas pinagi sa hulog nato sa atong Ginoong Kristo. Sa Marcos 14:50, mauni ang gibutan. Sa dihang ang mga kadakuan o ang mga sinugo sa kadakuan sa mga pari o magtutulos balaod Pariseo, miabot aron pagtagop ni Jesus. Sa Mark 14 verse 50, giingon, namiya ang tanan og nanagan og walay nagpabilin nga usa nga duyog ni Jesus. Even ang mga suod kaayo niya. Now take note ha, few days before nahitabo ni, silang tanan nakaambit sa kalipay sa pagkasikat ni Jesus. Nakaambit sila sa kalipay nga miduyog sa iyang pagsulod nga malipayon. But few days after, walay bisag usa nga nagpabilin kaniya aron moduyog sa iyang kasakit o sa dihang gidakop siya. During trial, sa Lucas 22:57-60, si Pedro nga gipili nga labaw sa mga apostoles, abandoned our Lord and denied Him not just once, but 3 times. Mauni ang dako kaayo nga istorya mahitungod sa pag-disown o pagbiya sa mga tao ngadto kay Kristo. No one defended Him. Our Lord was all alone, literally. Pero imagine, pila ka adlaw before ini, ang tanan malipayon kaayo. Ang tanan gasadya gayon. Ang tanan niduyog sa kalipay. Pero sa dihang niabot ang panahon sa kasakit sa Ginoo, walay bisag usa nga nagpabilin aron pagdipinsa o pagduyog kaniya. Mga igsoon, kining mga butangan na hitabo more than 2,000 years ago. Pero kining mga butangan karon, kanunay nabalik-balik sa kinabuhi nato. Tingali dili ta aware sa panghitabo.